Hello guys, good morning. So today I'm making a quick video tungod kay gusto na ako i-share ang lugar. Actually na di yan hinimi itong miaging adlaw, but gusto mo balik sa mama kay Chada daw ko, no. So ako lang siya yung i-share gamay, maybe you'll get interested and come here as well. So today nami diri sa payag ni Elma sikwat yan po tumaya og other stuff at iba pa nakabutang ko. So today nami diri guys, snack lang, specifically parang ano siya kanang kananan pud siya sa ibabaw sa bungtod. So nami diri kana siya nga dalan padulong naglumbya, and then kana siya diretso sa dalan padulong sentro sa Pagatpat. Actually naka-vlog na ko diri before sa taud-taud na, but wala ko naka-vlog diri dapita pasaka diri sa payag ni payag ni Ilma rather, tungod kay wala pa kay na, I'm not sure if na develop, basta wala ko kalahos dito atong lugar. But today I'll make a quick video to share it to you guys, and then maybe ganahan sa mo bisita diri. We prefer this place because mas sada iyang overlooking, mas sada iyang view sa ko lang opinion, because sa uban manggod mas ubos siya ba, pero diri nga lugar nasa sa pinakatumoy. So look at the area. See? Murag sa una dara mi tama na to tong pag-vlog na ako dito sa kamarahan. And then naman ditong ano ni payag ni Elma. So wala may kalahos ato. And now karon nakalahos na mi second time, and sa una namong lahos diri naka picture ni, but now I'm making this video para i-share sa inyo ulit-ulit. Ano siya muna siyang view. As I've said, kining lugar ni Elma dire mo ni siya ang tawag ni muna ang mas ibabaw kaysa sa uban nasa sa pinakatuktok. So muna siya ang lugar ni Elma, ang payag ni Elma day. Tana palit na sa payag ni Elma. Nira kung tulo ka kauban Nira kung tulo ka kauban Wala palagi akong kung inahan o gamahan. Balik mi dire kay kini balik usyon balik. So Putumaya supposedly sikwate ni siya. Nasa mo ino sikwate kay sobrang das kay init. So magkape-kape lang sa amin karon. Diba?
Naglantaw-lantaw na pangisi-ngisi diya. So, tsada kay daring lugar do. Tsada kay lugar ba? Kita na ako, dagan ma-order dari lang Elma. Nice lang yung mga makaon, and then, di lang si Kwati og kanang patumaya, but also na pa siya yung mga noodles dari in case namoy other snacks nga gusto. Thank you. Paki-mix na lang sir. Ah. So, Tuwa ng ano gusto siya. ko. So, mamahaw ta guys, ang mga unsa mi si Kwate, and then mabalik lang ko niya after may mahuman o pamahaw. So karon it's 6:30 in the morning, alas 6:30. So wala kay adlaw ni silang to ito ni siga pa napa sa kilid. So mamahaw sa may samtang dili init pa. Kaya wala man ni siya to patop diri. So balik kami niya. A few moments later. So, ay guys, manamig kaon. O wa jay no. Tilok gyud oh, tilok gyud tanan, grabe kung magipanggutom mo. Wa jay habilin. Luuya. Say likod mo no, nakakari sa babaw. Pauli pa dito sa mong balay sa ubos. Joke lang. Hello guys, so manamig pang snack dito, manamig pamahaw, manamig pangaon og putumaya, si Kwate, kape, chichirya, unsa ba dapat makaon dito. So, pauli na mi. So, that's all ning video para makashare pod mi dinhi sa inyo. If gusto mo mulaag diri sa payag ni Elma, si Kwatihan, putumaya o uban pa. So, mora to siya guys, sa inyong video. Salamat sa paglantaw. Sunod na pod. Daghang salamat o may adlaw kanyo ganti sa tanan o be safe and saman. Saan ma? Bye guys.